Ang kinahanglan sa makasasala kang Kristo. Ang tawo sa sinugdan gibuhong sa dungganong gahom ug sa maayo ug hustong panumduman. Siya hingpit sa iyang pagkatawo ug kaangay sa Dios. Ang iyang mga hunahuna putli ug ang iyang mga tuyo balaan. Apan tungod sa paglapas sa iyang mga gahom na balitad ang kahakog maoy miilis sa dapit sa gugma. Tungod sa pagpakasala, ang iyang kinaiya naluya na kaayo mao nga bisan sa iyang kaugalingong kusog malisod ang pagbatok sa gahom sa panulay. Siya mahimo untang binihag nga dayon ni Satanas kun wala pa ang Dios maggulang. Maoy tuyo sa manunulay ang pagbalitad sa langit nung paagi sa paglalang sa tao og sa pagpuno sa kalibutan sa himaraot og kasub-anan. Og igapasabot niya kini tanang kadautan sa mga tawo nga mao ang gisangputan sa buhat sa Dios sa paglalang sa tawo. Ang tawo sa iyang dili makasasala nga kahimtang nakabaton sa malipayong pagpakiguban kaniya nga anaa natago ang tanan nga mga bahandi sa kinaadman ug pag-ila. Apan sa human na siya makasala, dili na siya makakaplag og kalipay sa kabalaan ug siya nagapangita og paagi sa pagtago gikan sa atubangan sa Dios. Maingon man usab gihapon niini ang kahimtang sa wala mabag-o nga kasing-kasing. Kini wala mahiangay sa Dios ug dili makakaplag og kalipay sa pakiguyog kauban niya. Ang makasasala dili magmalipayon sa atubangan sa Dios. Mulikay siya sa pagpakiguban sa mga taong balaan. Kung tugutan pa siya sa pagsulod sa langit, kini dili gayud makalipay alang kaniya. Ang espiritu sa gugma walay kahikaw nga naghari didto ang tagsa-tagsa kakasing-kasing nga na naglinghog sa walay katapusang gugma, dili makatandog sa iyang kalag. Ang iyang mga hunahuna, mga tinguha ug mga tuyo kabatok ni adtong mga pumupuyong walay sala didto. Siya mao ang makayabag sa langit. Ang langit alang kaniya mao ang dapit sa kasakit. Siya magtinguha sa pagtago gikan kaniya nga iyang kahayag ug ang kinataliwad-an sa iyang kalipay. Sa bahin sa Dios dili supak sa katarungan ang pagsalikway sa dautan sa langit. Dili nasirhan sa gawas tungod sa pagkadili nila takos alang sa pagpakiguban. Alang kanila ang himaya sa Dios mao ang masubarong kalayo. Sila magahinangup sa kalaglagan nga aron lamang matago sila gikan sa nawong ni adtong nagpakamatay sa pagluwas kanila. Malisod kaayo alang kanato ang pag-ikyas gikan sa gahom sa sala nga diin atong nahulugan. Ang atong mga kasing-kasing pulos mga dautan ug dili arang kita makausab kanila. Kinsa ba ang nakakuha og usa butang nga mahinlo gikan sa mahugaw? Walay mausa. Kay ang hunahuna sa unod kaaway nga sa Dios. Kay wala siya magpasakop sa kasuguan sa Dios ug dili gayud makaarang. Ang tanang kaalam kusog nga lawas nun paglig-on sa hunahuna ug ang panlimpasog nga tawhanon adunay kaugalingong dapit apan dinhi wala silay gahom. Tingali sila makahimo og maayong pamatasan sa gawas sa ilang paagi, apan dili sila makausab sa kasing-kasing. Dili sila makapaputli sa mga tinubdan sa kinabuhi. Una,
mababalhin ang tawo gikan sa sala ngadto sa pagkabalaan, kinahanglan nga adunay gahom nga pagpanlimbasog sa sulod nila ug ang bag-ong kinabuhi gikan sa itaas. Kanang gahuma mao si Kristo. Ang grasya lamang niya ang makapalagsik sa mga galamhan sa kalag nga wala nay kinabuhi ug makapadami niini ngadto sa Dios sa pagkabalaan. Ang manluluwas miingon nga walay kinsa nga sa wala mataw og bag-o. Gawas nga siya magadawat og bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga mga tinguha, mga tuyo, ug mga buluhaton nga magaagak ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya dili makasulod sa gingarian sa Dios. Ang paagi sa kinahanglan sa pagpauswag lamang sa kaayuhan nga naa sa tao tungod sa kinaiyahan maoy makamatayng limbong. Apan ang tao sa kinaiya wala magadawat sa mga butang sa Espiritu sa Dios. Kay kaniya binuang ug dili arang makaila kanila, kay ginasusi sa Espirituhanon. Dili ka mahibulong nga miingon ako kanimo. Kinahanglan kaninyo nga mataw kamo og bag-o. Sa mahitungod kang Kristo, kini maoy nahisulat. Kaniya mao ang kinabuhi, ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang bugtong nga ngalan sa ilalom sa langit nga nagahatag sa mga tao nga tungod kaniya mga luwas kita. Dili igo ra ang pag-ila sa mahigugmaong kaluoy sa Dios. Sa pagsudong sa kaayo, sa inamahang kalumo sa iyang kinaiya, dili pagayud igo ang pag-ila sa kaalam ug sa katarong sa iyang balaod sa pagtan-aw nga kini ginatukod sa ibabaw sa walay katapusang pagtulunan sa gugma. Si Apostol Pablo nakakita niini sa pagduaw niya. Ginasugid ko nga ang kasuguan maayo. Ang kasuguan sa pagkamatuod maputli ug ang sugo maputli ug matarong ug maayo. Apan tungod sa kapaitan nga gibati sa iyang kalag ug kasub-anan midugang siya, ako lawas nun nga gipaligya sa ilalom sa sala. Siya nagahanduraw sa kaputli sa katarungan nga siya sa iyang kaugalingon walay gahom sa pagdawat ug mao nga siya mituaw. Pagkaalaot nako nga tao, kinsa ang magaluwas kanako niini nga sa lawas sa kamatayon? Mao kini ang tuaw sa tanang yuta ug sa tanang katuigan sa mga kasing-kasing nga gikan nakaling kawas sa mga kapug-at. Apan sa tanan aduna lamay usa ka tubag. Ania karon ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Sa makadaghan kini mao ang sinultihang pinalabtik sa Espiritu sa Dios nga nagapangita sa pagpahayag ni ining kamatuoran sa pagtin-aw ni ini ni adtong mga kalag nga nagahandom sa kagawasan gikan sa kabug-at sa sala. Sa human siya makasala sa paglimbong kang Isaw, si Jacob mikagiw gikan sa pulianan sa iyang amahan. Siya nagdala sa kabug-at sa iyang sala. Siya nagmamingawon nga sama sa biniyaan. Nahisalaag gikan sa tanan nga nakahimo sa kinabuhi nga mahalon. Og ang usa niya kauna-huna nga labaw sa tanan nga nagpapuga sa iyang kalag, mao ang kahadlok nga ang iyang sala nakapahalayo kaniya sa Dios, nga ni ana ginabiyaan na siya sa langit.
Sa kasubo mihigda siya sa pagpahulay nga maoy iyang banig ang lunlun yuta lamang. Nagalibot niya ang mga kabungturan nga mamingaw, nga sa ibabaw niya ang mga langit nga ginahayagan sa mga bituon. Samtang natulog siya, ang katingalahang kahayag mitungha sa iyang igtalanaw ug tanawa. Gikan sa patag nga iyang gihigdaan, nakita niya ang dako kaayo nga hagdan nga nagtuybo gikan sa yuta hangtod sa pultahan sa langit, ug ang mga manulunda sa Dios nagasaka ug nagakanaog kaniya. Sanglit ang himaya nga gikan sa itaas, nadungog ang tingog nga langitnon nga mao ang balita sa kalipay ug paglaom. Sa ingon niini nakapahibalo kang Hakob sa butang nga gikinahanglan sa iyang kalag nga mao ang manluluwas. Uban sa kalipay ug pagpasalamat, nakita niya ang usa ka dalan nga gipahayag diin siya nga makasasala makabalik sa pagpakig-uban sa Dios. Ang katingalahang hagdan sa iyang damgo, nagapahayag kang Jesus, ang bugtong nga magpapataliwala, nga magdadala og balita sa taliwala sa Dios ug sa tao. Kini mao gihapong sinultihan ang gihisgutan ni Kristo sa iyang pagpakigsulti kang Nathaniel nga nagaingon, siya nga kutob karon makita ninyo ang langit nga naablihan og ang mga manulunda sa Dios nga nagakayab og nagakunsad sa ibabaw sa anak sa tao. Sa apostasiya, ang tao sa iyang kaugalingon nahimulag gikan sa Dios ug ang yuta nahamulag sa langit. Tungod sa bungaw nga nakaulang, wala nay panagkauban. Apan tungod kang Kristo nahidugtong pagbalik ang yuta sa langit. Sa iyang kaugalingon nga pahanungdan ang bungaw nga nahimo sa sala, gitaytayan ni Kristo aron ang mga manunundang mag-aalagad makapadayon sa pagtabang sa tao. Ang tao nga nahulog sa iyang kaluyahon ug walay panabang gidugtong ni Kristo sa tinubdan sa walay katapusang gahom. Apan kawang ang tanang damgo sa kauswagan sa mga tao ug kawang ang tanang panlimbasog sa pagpausbaw sa mga katawhan kun wala silay pagtagad sa usa ka tinubdan sa paglaom ug panabang alang sa mga kaliwatan nga nahulog. Ang tanan nga maayong hatag ug ang tanan nga hatag nga hingpit nagagikan sa Dios. Walay matuod nga maayong kinaiya kun mahabulag kaniya. Ug ang bugtong lamang dalan ngadto sa Dios mao si Kristo. Siya miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kundili tungod kanako. Ang kasing-kasing sa Dios hidlawon sa iyang mga anak nga yutan-on, dinuyugan sa paghigugma nga gamhanan pa kaysa sa kamatayon. Sa paghatag niya sa iyang anak, gibubo niya kanato ang tibuok nga langit nga usa ka gasa. Ang kinabuhi sa manluluwas o kamatayon o pagpangaliyopo, ang pag-alagi sa mga manulunda, ang panabang sa espiritu, ang buhat sa amahan sa kahitasan ug tungod sa tanan, ang walay pag-undang nga kahimuot sa mga binuhat nga langitnon, ang tanan nahasulat sa kaayuhan sa pagtubos sa tao. O palandungon ta ang makapahibulong kaayong halad nga gihimo kanato. Paninguhaon ta ang paghigugma kun sa pagsagop sa buhat ug kakugi nga gihimo sa langit at ron sa pag-angkon pag-usab sa nawala ug aron sa pagdala kanila pagbalik sa balay sa amahan. Ang mga tuyong labing malig-on ug ang mga pagdala nga labing makagagahom dili gayud mahimo sa pagdala sa pagbalakaw. Ang mga nagakapin nga ganti tungod sa maayong buhat, kalipayan sa langit, ang katiguman sa manulunda, ang pakigambit ug paghigugma sa Dios sa iyang anak,
ang paghiusbaw ug ang pag-uswag sa tanan natong gahom sulod sa tibuok nga mga katuigan nga dayon. Dili ba kini mao ang makadasig sa pagtambag kanato sa paghatag sa atong mahigugmaon? Ug maalagarong kasing-kasing sa atong magbubuhat og manluluwas? Ug sa laktod nga pulong ang mga paghukom sa Dios gibugat batok sa sala. Ang dili kalikayang silot ang pagkaunlod sa atong kinaiya ug ang katapusang paglaglag ginapadayag sa pulong sa Dios sa pagpasidaan kanato batok sa pag-alagad kang Satanas. Dili ba nato tamdan ang kaluoy sa Dios? Unsa pa kaha ang takos niya nga mahimo? Ipahalo na ta ang atong kaugalingon sa matarong nga pagkiguban kaniya nga nahigugma kanato sa makahibulong nga gugma. Pamuslan ta sa atong kaugalingon nga mga paagi nga giandam tungod kanato aron kita mabalhin nga mahisama gayud kaniya ug mahibalik kauban sa mga manulunda nga mag-alagad sa pakig-angay ug pakig-ambit sa amahan ug sa anak.